Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga sa lahat. Good morning sa atong mga kalungsuran nga sakop sa isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro, Del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, og sa Socorro. Maayong buntag po. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga, good morning. Happy viewing sa atong mga viewers karon. Ilabi na kang Jezmel Bual, kang Sheila May Ademia, kang Junilin Bagutsay, kang Otenciano Bilatria, og kang Esrel Salibay. Good morning po. Magandang umaga. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning, Siargao. Keep safe, Siargao. Saili Carballo, gikan na kan Junjun Motoshop. Good morning po. Ilabi na kan Saili Carballo. Good morning. Carballo, good morning. Morning, Siargao TV. Morning, sir. Gikan na kan Lynn Lopez Dars. Good morning, Lynn. Happy viewing po. Good morning, usab. Gikan na kang Raymart Quintas. Good morning. Og sa atong mga reactors karon, good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga po. Ani ala sabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para na maghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran sulod sa nilabay nga 24 oras, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners din ha, nga perming mihatag og efforts alang na sa katawhang Pilipino. Good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran og probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, og sa Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning po, magandang umaga. Good morning usab Siargao, gikan na kan Jemar Sumalinog. Good morning Jemar Sumalinog. Magandang umaga po. Samtang mga ka-Siargao, sa atong pinakaunang hihanyag kaninyo, ilabi na ang atong kahimtang sa atong panahon. Ang tibuok dapit sa Mindanao, mga ka-Siargao, makasinati sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod na kini sa Intertropical Convergence Zone kung ITCZ. Hinay, ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan, ngadto na sa habagatang silangang direksyon, og hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan, mga ka-Siargao. Atong makita sa atong screen nga adunay pag-ulan apan didto sa Central Visayas o din hina sa Northern Mindanao, apan ang atong probinsya Surigao del Norte o rehiyon sa Caraga, mga ka-Siargao. Adunay patak nga pag-ulan nga masinati. Atong makita na sa atong screen, mga ka-Siargao. Ang haring adlaw ni subang alas 5:34 sa buntag og mosalop kini alas 6:00 sa gabi, mga ka-Siargao. Mao kana ang latest updates nato sa kahimtang sa atong panahon, mga ka-Siargao. Good morning, Siargao, gikan na. Good morning, shout out Biluan, Kagampang Ocon family. Diha na sa Campo Bakwag, gikan na kang Benz Biluan. Good morning, Benz. Happy viewing. Morning sa mga Pidarse, Laplana o Lipio family. Diha na sa Sapaw, Santa Monica. Good morning po sa mga taga Santa Monica. Good morning po. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Irene Sinday Irene Intano Sinday. Good morning, Irene. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing po. Sa una nga nato nga balita, mga ka-Siargao, farm evaluation o organizational assessment gipahigayon sa Santa Monica. Gipahigayon, mga ka-Siargao, kagahapong adlaw alas 9:30 sa buntag nga giantindiran sa Santa Monica Municipal Police Station ang farm evaluation o organizational assessment
Pinaagi na ni Police Captain Wise Vicente P. Panuelos Jr., ang Chief of Police sa General Luna Municipal Police Station o founder sa Hardin ng Pagbabago. Uban si Police Lieutenant Jerry May Aparece, ang Surigao del Norte PPO representative. Uban usab sa Department of Trade and Industry, Department of Agrarian Reform ug miyembro sa Mabini Farmers Association dito na sa Mabini, Santa Monica. Kini nga aktibidad nagtumong aron ma-promote ang farming og sustaining livelihood program ngadto na sa komunidad ug ang padayon nga programa sa PNP nga Hardin ng Pagbabago. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw didto na sa Munisipalidad sa Santa Monica. Samtang mga kasyargaw, DOT Caraga, Region 13, magpahigayon og virtual orientation. Giaprobahan sa sanggunian o may imbitar karon mga kasyargaw ang Department of Tourism Caraga Region 13 sa tanang tourism partner sa Siargao o Surigao del Norte alang na sa virtual orientation mahitungod na sa financial programs o offered services sa mga concerned financial institutions alang na sa business survival o pagpadayon sa operasyon nga naguluhan kini nga restarting tourism and orientation on accessing financial support nga ipahigayon karong umaabot August 13 alauna sa hapon mga kasyargaw via Zoom. Mao na ang latest update sa DOT Caraga mga kasyargaw. Good morning, Kuya G, watching again from QC, Quezon City. Thank you sa update everyday diha na sa Siargao. Keep safe, taga Siargao. Ilabi na sa mga Arnido family. Gikan na kang Beverly Arnido. Good morning po, Beverly. Salamat. Shout out kang Mana Nalin Bilad. Good morning. Gikan na kang Irene Sinday. Good morning po. Morning, Lumayno family. Gikan na kang Elna Polborosa. Good morning po. Good morning kaninyo tanan. Good morning all. Gikan na kang Joan Miranda. Good morning po kan Joan. Good morning, happy viewing. JR Chongson, good morning po from Nueva Ecija. Good morning, magandang umaga po, lalo na sa mga taga Nueva Ecija. Good morning po. Good morning, Lucas Ibalya. My experience in Dapa and Del Carmen last March was indeed amazing. I love wow, Siargao. Gikan na kang Honorato Mendoza. Good morning, Honorato. Magandang umaga po. Salamat. Salamat sa suporta. Good morning from Roxanne San Isidro o Rojas San Isidro. Gikan na kang Shin Sam Liscano Ramilo. Good morning po. Happy viewing. Ilabi na sa itong mga viewers karon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga kasyargaw, expanded testing alang na sa COVID-19 sa Surigao del Norte giaprobahan. Giaprobahan sa sangguniang panlalawigan sa atong probinsya ang Provincial Ordinance Number 07 Series of 2020 alang na sa pagpahigayon sa expanded testing alang na sa COVID-19 sa atong probinsya Surigao del Norte. Nasairan nga unahon sa rapid antibody test ang mga suspected cases returning Surigaonon og mga healthcare workers nga adunay posible nga exposure sa COVID-19, symptomatic o asymptomatic man kini. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw sa atong probinsya Surigao del Norte. Apan samtang sa laing bahin mga kasyargaw, asawa ni Police Sergeant Resty Dandan kadtong gidagit mga kasyargaw nangamuyo og nanawagan sa midagit kaniya. Nanawagan og nangamuyo karon mga kasyargaw ang asawa ni Police Sergeant Resty Dandan nga si Elenita Galvez Dandan sa mga midagit ni ini nga iuli na ang iyang bana tungod kay pirti na ang pangita sa mga anak ni ini sa ilang amahan o grabe na gayod ang kalisod. Atong paminawon ang panawagan mismo ni Mrs. Elenita Galvez Dandan atol na sa pagdagit kang Police Sergeant Resty Dandan. Panawagan ko sa mga NPA nga nagkuha sa akong bana
Mahinaot pa unta nga iuli na ninyo kay grabe nagasud ka sakit ang inyong gibuhat. Gitorture na gasud niya ang mga anak sige naghanap sa ilang papa ug hinaot pa unta nga maluoy mo sa kinasingkasing nga gihangyo ko kaninyo nga unta mo confirm na mo kay grabe nagasud ka lisod. Grabe nagasud di nagasud makaya na mo. Daw mabuang nami daw mamatay nami maghuna-huna nga unsi na kaadlaw ya gasud bisan text or maistorya ra ka ng among gihanap uya gasud. Maghangyo ako sa malumong nga kasing-kasing nga unta bisan rakan kun ma may anak si nga ma okay ra ko diri ma adto na kaguol kay murag mahimutang nami makatuyog nami makatarong nami og kaon maura gazud na nga unta maluoy mo sa amo. Mao kana mga kasyargaw ang pamahayag ug pangamuyo ug ang panawagan ni Mrs. Elenita Dandan ilabi na karon nga nagkalisod na gayud sila tungod sa pagkawala sa iyang bana mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw. Ag sumala pa mga kasyargaw nga human sa mao nga interview gihatagan kini mga kasyargaw og ayuda para na makasustener ang maong pamilya sa biktima para na makasustener makapadayon sa ilang adlaw-adlaw nga panginabuhian. Adunay gihatag kanila nga mga ayuda mga kasyargaw gikan na sa provincial government sa Surigao del Norte. Good morning sir, pa shout out po Monter family gikan na kang Arshel Monter. Good morning po. Good morning Kuya G from Ryan nga taga-taga nito. Ryan Cortez, good morning po kaninyong tanan. Good morning Siargao from Calamba, Laguna. Keep safe. Gikan na kang Pilar de la Cruz. Magandang umaga sa iyo Pilar de la Cruz. Salamat sa iyong pagsuporta. Salamat po. Markip Pakon, maradyaw na buntag Kuya G. Maradyaw na buntag Siargao. Abuan na sa akong pamilya didon sa Colminas family sa Dapa. Amping permi, God bless. Salamat Marky Pakon, salamat. Happy viewing po. Magandang umaga. Pa-shoutout po from Claver, gikan na kang Shy Rams. Good morning Shy Rams. Happy viewing po. Please share sa atong live stream og please like sa atong page para nadaghan ang inyong mahibaw-an na mga impormasyon o mga programa nato nga alang na kaninyong katawhang Surigao non, katawhang Pilipinhon. Good morning, happy viewing po. Samtang mga kasyargaw, kini good news mga kasyargaw. President Duterte gidawat ang gi-offer nga COVID-19 vaccine sa Russia. Gidawat mismo ni Pangulong Rodrigo Duterte karon ang offer mga kasyargaw sa Russia nga COVID-19 vaccine alang na sa clinical trial sa maong bakuna aron mahibaw-an kun luwas ba kini nga gamiton. Sumala pa sa pamahayag sa Pangulo nga siya mismo ang unang mo testing kung moabot na ang maong mga bakuna gikan sa Russia. Atong paminawon mga kasyargaw ang pamahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte mahitungod na sa maong bakuna. Maligaya ako kasi ang Russia, kaibigan natin ito. Hindi tayo lang, wala tayong away sa Russia. Kaibigan natin. Ang ano nila is magbigay sila ng bakuna. Wala naman silang sinasabi, bayaran mo. Ito, tingin ko kay President Putin, tulong niya sa atin libre. Kaya ngayon, tinatanggap natin at kung ano ang supply, mag-usap pa kami kung ilan ang supply at kailangan natin may clinical studies na mag-injection muna tayo ng ilan tapos tignan natin ang resulta. Ang ano niyan is you will be given the vaccine and ang reaction ng katawan mo kung tatanggapin ba o hindi. Yan ang ano niyan. So, there will be volunteers. Ako, pagdating ng bakuna, in public, para walang chat-chat yan, in public, magpa-injection ako. Ako yung maunang
ma-eksperimentuhan. Tignan natin kung pwede ba. Kung pwede sa akin, pwede sa lahat. Mao kana mga kasyargaw ang mismong pamahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Sumala pa kaniya nga iyang nindot ang offer karon sa Russia nga hatagan kita og COVID-19 vaccine og malipayon siya nga dawaton kini mga kasyargaw. Og sumala pa kaniya nga kung tugutan siya mismo in public mga kasyargaw magpatupok sa maong bakuna mga kasyargaw. Ang akong opinion ani nindot kini mga kasyargaw kay dunay atong mga allies na mga nasod nga capable mga kasyargaw nga mohimo og bakuna og kita mismo nga nasod Pilipinas ang ilang hatagan mga kasyargaw sa maong mga bakuna bisan pa ana kini sa clinical trial mga kasyargaw worth it nga testingan kini. Kamo mga kasyargaw, unsa may opinion ninyo ilabi na sa gihatag karon nga na COVID-19 vaccine gikan na sa Russia mga kasyargaw? Nindot ba kini o mga adunay mga circumstances nga dili malikayan? Unsa may inyong opinion? Comment below mga kasyargaw kung unsa manggaling ang inyong mga nagkadaiyang opinion ato nang pagabasahon dinhi na sa tong live stream karon. Samtang, mga kasyargaw, sa laing bahin sa atong mga balita, negosyante sikop sa gipahigayong drug buy-bust operation. Niatong August 11, alas 9:45 sa buntag, dito na sa Purok 3, Sitio Payawan, Barangay Luna, Surigao City, nasikop sa kapulisan si Newlert Patumbon o nailang Junjun, 38 anyos, negosyante, minyo o residente sa Purok 1, Sitio Payawan sa maong barangay. Tungod na kini mga kasyargaw sa pagsubak sa Article 2, Section 5 ug 11 sa Republic Act 9165 o ang Dangerous Drug Act of 2002. Kini nahitabo tungod na sa hiniusang operasyon sa personahe sa Surigao del Norte Police Provincial Office, Provincial Drug Enforcement Unit nga gipangaluhan ni Police Captain Elmar Rose Claret og Surigao City Police Station Drug Enforcement Unit nga gipangaluhan ni Police Lieutenant Colonel Christian Raffles. Sumala pa nga high-value individual ang maong suspect og priority kini sa regional target list. Nakuha sa maong suspect mga kasyargaw ang usa ka 1,000 peso bill nga mark money, usa ka sachet nga suspected shabu nga gipalit sa pusher buyer gikan na sa maong suspetsado. Upat ka sachet sa gidudahang shabu gikan na sa posisyon sa maong suspect nga adunay gibana-bana nga kabugaton nga 2.3 gramos mga kasyargaw nga adunay drug value nga 27,140 mga kasyargaw. Samtang usa ka unit ka cellphone Samsung color white nga keypad type, usa ka black na wallet, usa ka 1,370 pesos sa nagkalain-laing denominasyon ug usa ka ID nga driver's license. Ang suspetsado karon ana sa kustodiya sa Surigao del Norte Police Provincial Office, Provincial Drug Enforcement Unit. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates nato ilabi na sa nadakpan nga negosyante sa Surigao City. Samtang mga kasyargaw, 52 ka mga ROF kung returning OFWs miabot sa Caraga Region. Mga alauna, GIS, mga kasyargaw ni atong Tuesday, August 11, 2020. 52 ka mga returning OFWs ang miabot sa Bangkasi Airport sakay sa Philippine Airlines Sweeper Flight PR4997. Sumala pa nga 13 ang gikan sa Butuan o paingon sa Butuan, 14 sa Agusan del Norte, 12 sa Agusan del Sur, 6 sa Surigao del Norte, 5 sa Surigao del Sur ug 2 sa Misamis Oriental dito na sa Hinguog mga kasyargaw. Mao kana ang latest update sa mga miabot nga mga ROF mga kasyargaw
dinhina sa Caraga Region. Ilabi na dito sa Bangkasi Airport. Good morning, happy viewing po sa tanang mga viewers nato. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga. Ilabi na sa atong mga viewers, magandang umaga po. Samtang, mga kasyargaw, 20 kabag-ong kaso sa COVID-19 sa Caraga Region na itala kagahapong adlaw. As of August 11, mga kasyargaw, 2020, ang DOH Caraga nakadawat og 123 RT-PCR results gikan na sa Southern Philippines Medical Center kon SPMC Molecular Subnational Laboratory og Northern Mindanao Gene Expert TB Reference Laboratory. Sumala pa nga 20 ang mipositibo ni ini mga kasyargaw, bag-o nga mipositibo. 11 ang lalaki ni ini og 9 ang babae. Sumala pa nga 7 gikan sa Butuan City, usa gikan sa Bayugan City, usa sa Surigao City, 4 sa Bislig City, og sa Nasipit usa, sa Agusan del Sur ilabi na sa Loreto usa, Prosperidad usa, Rosario usa, sa Beruela usa ka buok mga kasyargaw, samtang usa sa Mainit, usa sa Malimuno, og sumala pa mga kasyargaw na 19 out of 20 mga asymptomatic mga kasyargaw, og mild symptoms lamang ang usa sa mga bag-ong may positibo. Samtang ang tanang kaso, ang tanang COVID-19 case positive mga kasyargaw, gim-monitor o gim-manage na sa mga nagkadaiyang quarantine facilities region-wide. Maong sa pagkakaroon mga kasyargaw, ang Caraga Region nakatala na og kinatibuk ang COVID-19 confirmed case nga 372 mga kasyargaw. Mako na ang latest update sa COVID-19 din na sa Caraga Region. Adunay dugang nga 20 ka buok kagahapong adlaw mga kasyargaw. Gibutyag mismo sa Department of Health Caraga. Mako na ang latest updates mga kasyargaw sa maong mga dugang na mga positibo. Samtang mga kasyargaw sa atong dugang na mga balita, DSWD mihatag report alang na sa second tranche sa Social Amelioration Program. Gi-report karon mga kasyargaw ni Department of Social Welfare and Development Undersecretary Rene Glenn Pahe nga nahatag na sa ilang ahensya ang kapin 73.7 billion pesos nga tibuok o sa tibuok nasod sa second tranche sa Social Amelioration Program. Atong paminawon ang detalye mga kasyargaw sa mga report gikan mismo kang Undersecretary Rene Glenn Pahe. Ang mga datos natin sa ngayon ay umaabot sa mahigit 73.7 billion pesos na ang naipamahagi ng DSWD sa pamamagitan ng manual at digital payout sa mahigit 12.1 million na mga pamilyang benepisyaryo ng SAP. Kabilang po dito ang mahigit 1.3 million na benepisyaryo ng 4Ps. Mahigit 5.5 million din ang mga pamilya ng low income na non-4Ps. Mahigit 3 million din na mga pamilyang waitlisted o left out na low income non-4Ps mula sa buong kapuluan. At ang mahigit 1.3 million na mga waitlisted na pamilya na kasalukuyang nasa ECQ areas. Tuloy-tuloy naman po ang pamamahagi ng DSWD ng ayuda sa lahat ng kwalipikadong benepisaryo natin. Ito po ay sa ilalim ng ikalawang bugso ng ating Social Amelioration Program. At patuloy po na nagsisikap ang ahensya na maabot ang target natin na matapos ang lahat ng payout sa kalagitnaan o ikalawang linggo ng buwang Agosto. O kato mga kasyargaw, ang mismong pamahayag og detalye gikan na mismo kan DSWD Undersecretary Rene Glenn Pahe mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw sa atong horoscope karong buntaga, kinigiya lamang kanato para sa pagkabot sa success. Sa zodiac sign nga Aries,
Great day sa imong life karon. Exciting ang imong love life. Ang positive input sa imong love ang magpalipay sa imo. Lucky numbers 40, 22, 46, 20. Lucky color neon green. Samtang sa Taurus, hate nimo ang someone nga mohatag og comment nga dili ka responsible person. Magplano ka aron mo daghan ang imong kwarta. Lucky numbers 36, 26, 16, 52. Lucky color ice cream pink. Sa Gemini, maghatag ka og time sa imong friends. Adunay surprise email sa imong friends sa abroad. Lucky numbers 44, 16, 53, 49. Lucky color gold. Samtang sa Cancer, dili ka masayop karon sa paghunahuna. Aron dili wrong ang imong mood karon. Mapun-an ang money worries karon. Lucky numbers 12, 15, 52, 44. Lucky color vanilla brown. Samtang sa Leo, dawaton nimo ang challenge. Mohahawa kadayon sa spot aron avoid nimo ang mga argument. Lucky numbers 18, 23, 46, 37. Lucky color lilac violet. Samtang sa Virgo, mag-check out ka sa bag-ong opportunity. Mohatag ka og advice sa imong friend. Adunay bag-ong maila nga helpful social connection. Lucky numbers 29, 52, 33 og 2. Lucky color ice blue. Samtang sa Libra, ang best way aron ma-handle nimo ang difficult people ang pag-ignore nimo sa ila. Excited ka sa pag-uplift sa imong financial mga kasyargaw. Lucky numbers 43, 26, 18, 54. Lucky color crimson red. Samtang sa Scorpio, kinahanglan heart to heart ka sa imong friend aron matabangan siya sa iyang relationship problem. Ayon nimo ang imong travel schedule. Lucky numbers 42, 56, 22, 40. Lucky color cyan blue. Samtang sa Sagittarius, sobra ka nag-worry karon. Excited ka sa pag-ayos sa imong financial plans. Ang imong third eye mo tabang sa imong personal life. Lucky numbers 29, 20, 44, 50. Lucky color grape violet. Samtang sa Capricorn, daghan nimo og mental energies aron masolve ang imong relationship problem. Ang love magpalipay sa imo. Lucky numbers 44, 26, 37, 48. Lucky color hot pink. Sa Aquarius, daghan og gahom ang imagination. Wonderful ang imong day. Moabot ang imong OFW. Mga friend, adunay opportunity sa negosyo. Lucky numbers 40, 15, 47, 56. Lucky color canary yellow. Samtang sa Pisces, correct ang imong paggamit nimo sa imong gahom sa mga orasyon meditation. Daghan ang naayo nimo sa ilang supernatural nga success. Lucky numbers 20, 42, 46, 29. Lucky color cherry red. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Giya lamang kini mga kasyargaw alang nakanato og kini mga kasyargaw kita man mismo ang muhimog effort para sa pagkabot nato sa success. Good morning, Siargao. Gikan na kang Maria Lynn Buo. Good morning, Maria Lynn Buo. Salamat po kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Happy viewing po. Magandang umaga sa inyong lahat. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, pipila ka LGU sa Visayas ug Mindanao, mitugot na nga makabalik ang mga LSIs. Miuyon na karon mga kasyargaw ang mga lokal nga panggamhanan sa Visayas ug Mindanao nga makabalik na sa ilang nagkadaiyang probinsya. Ilabi na ang mga locally stranded individuals gikan na sa Manila. Lakip sa mga misugot ang Cebu, Biliran, Samar, Leyte, Romblon, Sulo, Tawi-Tawi, Palawan ug Bohol. Atong paminawon ang pamahayag mismo mga kasyargaw ilabi na sa pagbalik sa mga LSI. In the past week, we took advantage of this MECQ sa pagko-coordinate at pakikipag-ugnayan ng
ng technical working group sa mga LGUs. Sinulatan po natin sila, tinawagan ang mga governors and mayors na kung handa na po sila magtanggap ng kanilang mga constituents o mga LSIs. At masaya po kami dahil marami pong sumagot na handa po sila tumanggap. Ang lalawigan ng Biliran, lalawigan ng Samar, ng Leyte, no, ang Romblon, ang Sulu, ang Tawi-Tawi, nandyan din po ang Palawan at ang Bohol. So ready na rin po ang Cebu na tumanggap ng ating mga LSIs at yun ay pinaghahandaan po ng ating technical working group para sa mga susunod na mga linggo ay by batch na po ang ating send off sa kanila. So sumusulat na rin po kami sa mga LGUs sa bandang North Luzon dahil marami pa rin po mga LSIs na dapat natin i-cater gaya po sa lalawigan ng Cagayan at ng Batanes at ng Ilocos Sur at North. Mao kana mga kasyargaw ang mismong pamahayag ni Assistant Secretary Joseph Joy Encabo mga kasyargaw, ang atong chief sa hatid tulong program sa gobyerno. Adunay mga lungsod na nga mitugot nga makabalik ang mga LSIs. Samtang mga kasyargaw, COVID-19 vaccine gikan sa Russia hinahanglan ang FDA approval. Kinahanglan pa nga maaprubahan sa Food and Drug Administration ang bakuna nga gikan sa Russia o ihatag sa Russia mga kasyargaw aron masiguro ang kaluwasan sa Pilipino. Kini mismo ang pagipamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque ato kining paminawon. Is grateful that sa offer ng Russia, pero sinabi rin niya na kinakailangan din nating sundin ang batas na umiiral sa Pilipinas, no, dahil nga po walang gamot na hindi po pwedeng ibigay sa publiko na hindi dumadaan sa FDA. Ang FDA naman po hindi magi-issue ng permit to utilize isang gamot kung wala po yung clinical trial. So dadaan din po yan sa proseso natin yan at naintindihan naman po ng mga Russians yan dahil may batas po kasi no? Unless the FDA declares nga an emergency, compassionate use, din po pwede. No? Pero for mass distribution, tingin ko po, dapat sundin pa rin yung batas. No? Mao kana mga kasyargaw, ang mismong pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque mahitungod na sa gidawat ni Pangulong Rodrigo Duterte nga offer sa COVID-19 vaccine o ang pag-aproba kinahanglan ang approval sa Food and Drug Administration mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw sa atong gamay lamang na history o trivia alang na kaninyo. Hibalo ba mo mga kasyargaw nga August 12, 1887 na-establisar mga kasyargaw sa Pilipinas ang National Library mga kasyargaw o naila kaniadto nga Museo Biblioteca de Filipinas kung Museum Library of the Philippines kaniadto mga kasyargaw nga gi-establisar sa usa ka royal order gikan na sa Spanish government mga kasyargaw. Officially nga giablihan kini mga kasyargaw October 24, 1891 dito na sa Casa de la Moneda sa Intramuros mga kasyargaw. Sumala pa nga adunay 100 volumes nga Julian Romero o Benito Perdiguero ang maong mga librarian mga kasyargaw sa maong pambansang aklatan o National Library of the Philippines mga kasyargaw. Na-establisar August 12, 1887, nag-abli October 24, 1891. Mao kana ang atong gamay lamang na history o trivia alang na kaninyo mga kasyargaw. Unta na nakahatag kini og dugang nakahibalo, dugang nga impormasyon ilabi na sa mga milabay na mga katuigan mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, COVID-19 case sa Pilipinas miabot na sa 139,538. Sa latest nga updates as of August 11, 2020 mga kasyargaw,
Ang atong nasud Pilipinas adunay 139,538 mga kasyargaw nga confirmed case sa COVID-19. Samtang 68,794 ang total active cases sa atong nasod mga kasyargaw. Sumala pa nga sulod sa 24 oras na dungagan og 2,987 confirmed case gikan na sa 74 out of 99 na mga laboratories mga kasyargaw. Samtang 68,432 na ang total recoveries, samtang 2,312 ang mga namatay o gika-report nga namatay mga kasyargaw. Samtang sa 68,794 nga active case, 91.6% niini ang mild symptoms mga kasyargaw. Mao na ang atong latest update sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas mga kasyargaw. Ingat gayud kita mga kasyargaw. Ilabi na karon nga nagkadaghan ang mga mi positibo, ang mga confirmed case mga kasyargaw. Apan sumala pa sa atong gobyerno tungod kini sa mas daghan na kitang laboratory test nga mahimo matag adlaw mga kasyargaw. Mo average na og 32,000 tests per day mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates sa atong nasod Pilipinas mga kasyargaw. Good morning, maradyaw na buntag Kuya G. Maayong buntag diha sa ako mga igsuon. Diha na sa Union Dapa og sa Clave family gikan na kang Edwin Clave. Good morning Edwin Clave. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Salamat sa suporta. Maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong programa mga kasyargaw, alas 6 sa buntag, Lunes hangtod na sa Sabado para na maghatag kaninyo sa mga importanteng balita. Ilabi na sa Siargao Island, sa probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caragao sa nasod Pilipinas. Kaya nga atong live stream Luzon, Visayas, Mindanao man. Apan mga kasyargaw, dinhin na lamang ko kutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dinhin na sa atong programa Siargao TV News. Kininyo nag-alagad sa live stream karon, Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita, mahisok kamod. Ingat Pilipinas, ingat Siargao. Good morning kaninyong tanan.